Si Colette, PBB, top 3 winner. Tatlo pa ang hatol na For third, big placer! Colette! Congratulations, Colette! Sa tinuod lang, Kuya Chito, nawala na yung pag-asa ato. Nakaagi po kag diskriminasyon sa industriya. Naagi. Naagyod. Labi nagkatong recent na ko nga Project. series sa sa What Lies Beneath. Ay, ano ba yung ano niya? Sobrang Bisaya ng accent niya. Lain pod. Ikaw taga-Jinsan, mangko. Di ba? Mayong bunggag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina. Sa programang Binisaya, chit-chat ato ni Ani Anagyod ang inyong idol. Nakaroon di nagid mabangbang ang iyahang career sa industriya sa showbiz. Colette Madelo. Wow! Langga, grabe gud langga. Salamat kayo. Wala pa. Dahil na human ang Colette giday ka sa personal no. Tama lang. Tama lang. Sa mukha. Tama. Ang imuhang tinawag pangalan is Nicolette Madelo. Yun. Nicolette. Jensen, asam ka sa Jensen? Sa Heights, Barangay City Heights. City Heights. Dapit sa mabuhay. Giingon jud tanan. Katong paliko dito, tapos katong nag-green ako ad. Katong nag-green na gate, tapos naisikan sa gawas ng mga basurahan. Dahil na pag-ato sa inyo ha, ng mga Daghan na. mo ba? Kung mama pagod, kuan kayo. Ay, ano pala, dito pala si kuan. Tuara. Pag mata pala ginako katong mga bago-bago pa lang ko gawas. Pag mata na ko, pa ko'y panghilamos, kalakag bagong buhok, kung pa kung lawi, nag-uga-uga na diha. Hi, Colette! Ako, Mo ba? Yang bisita na rin. Wala ka gani ko'y panghimasa. Mo to, nakuan ang pag ko asig. Uya, mo bakasyon ka dito. Yung anak, gyapon kayong Karon murag nag-okay na kay ako among gignan akong mama nga mi Dili lang ulaw kayo. pagtaan ang Oo. buwan ay kay ilang tan-aw biya sa ko ang gwapa biya kay sa picture niya pag abot Ay, mo ni siya. kasi maigana wa. Mas personal, pag shoulder oy. Siyempre, ayos magid ta ko na ilaing tao Oo. kay naamong gid na sila maingon. Hala. Dili man tanan pero ang uban ning ano. Kumusta man gid ka karon? Okay ra at the same time medyo naa siya pressure gamay kay bag-o pa lang gud ko sa showbiz unya nikalit lang ko ay bag-o lang ko na artista ba unya nikalit ra kog ka medyo nay pangalan ning ano. So murag na overwhelmed pa Japon ko antod karon pero at least nako nako baka murag na embrace sagud nako na ay ani nagyud ay ni. Di na ka pwede maglakaw-lakaw sa dalan nga nagchinilas, nga nag-short, nga kalkag imong buhok. Kay Kay celebrity syempre, naman oo, ba? lahi naman yung kuan. So, moto, ano ko embrace na dyan ako ni kay mauna dyan na okay pod kay napod kay mga teleserye nag-abot. So, happy pod kaayo ko labi na sa akong mga naka-work ng mga directors, grabe nila kabuutan. So, makaingon ko nga, swerte gid kaayo ko. Pero at the same time, murag makaingon ko gusto nga ko maghawa og showbiz kay kapoy na kaayo. Tungod sa mga bashers. Nari kay bashers. Ni okay bashers oy. Kay nga no? Kay kuan daw ko kanang gasol daw kay ko. Kasi gasol ani oh? Who's mo asa mo pagkagasol ano? Tambok magud kay ko. Sa una. Sa una. Karon kay Oh, asa naman? So kung gasol ka sa una, unsa naman ka karon? Stick. Walking Tapos? stick. Siyempre na naman tay gamayng kwarta. Mapalit na yung gusto. Sus ka-humble ba sa gamay Dili. ko? Dili. Yung mga tama-tama. Kumpara sa Tama-tama. una. Kumpara Oo, sa oo, una. kumpara Nga, gid sa una. ma-afford ni mo ng mga gamay lang ng mga naasamol nga pagkaon. So naapektuhan ka na? Naapektuhan din Pag-ingon ko. nila, Promise. gasol ka. Sigud kong tanaw sa salamin ko. Pangit ko. Kasi wala na tagilid-tagilid. Kung si tubag sa samin. Wala man. So nakaingon ko dili tinguod na pangit ko kay wa man Wala sa siya nito nitubag. bag. Pilagi mo edad ganit ulit? 22 bag ora ko nag 22. Ay, hello. December Ay, happy birthday. 26. Ang belated happy birthday kay Thank Colette. Ilan mo kabok magsuon, Colette? Sa asas, Sa- sa tinuod na sa- pamama or ma- sa karon nga pamilya Ay. gid nimo. Siyempre kay gituring man akong mamagpapa ang akong adoptive parents Parents. nga mag-igsuon sila. Sa akong side na papa, tulo. Tapos sa akong mama, isa. Kay para lang sa kay syempre napod biya tay mga galantaw no nga mga kaedad ni Uncle. Nga di- Nga dili kay familiar siguro kay Colette. Si Colette, PBB, top 3 winner. Tama ba ko? Third winner mga third Colette, winner di ba? So imagine na, di ba? Third winner, ang inyuhang kabatch si Fiang. Sila Fiang, sila Binso,
Binsoy. Hello, Binsoy. So, si Colette, sama sa gisulti ganiha, ang iyang kinabuhi, open book na gid na siya. So, isa sa mga nitatak na istorya sa kinabuhi ni Colette, mao lagi to katong adapted ka. Diba? Adapted. So, kani, actually, nagkan kong nakita sa imo nga mga interviews nga gi-open up na nimo. Kanina, overcome na gid nimo ning mga ingon ani, Colette. Sukad pa gid sa una kay bata pa ko, nakadawat na gid kog mga anak nga mga istorya. So murag nakuan na lang siya sa kuan, naipon na lang siya. Tapos ginahilak ra pud nako kay ing ani man oy nga na good. Pero wala ing ana man jud kay lahi man ang tao na magid man ingon ang tawa na si mua. Hantod sa nagdako ko, hantod sa naabot ko dere nga murag tung pag-interview sa ko murag kapoy naman kay kog hilak. Oy nga kanang pangutana sa ko ganang nag ano man ka audition man ka. Ano ko na kay adopted man ko nga gusto na ko makita kong parents ano gud ko good na ko nakita sa personal so ano ko nga murag di na gid ko makahila kung akong i-share ako ang kwento sa laing tao. Sa mo ka. Dili na gid ko makahila kay naka-move on na gud ko murag tanan nga mga tao nga nakasakit sa ko murag ako nga lang gipatawad ba kay So, dako giking tabang ang PBB sa imo. dako gud kaayo. Labi na sa kanang magtabang sa pamilya, ing ana. Dako kaayo. Aside sa karang ma-fame ka, dili man ako kinahanglan. Sa tinuod lang kuya Chito, no dili gid nako kinahanglan mag-fame. Di wala gid nako So, dili mo panghandoy mo sikat? dili nag-audition lang ko kay wala Wala lang gid ana. katawanan lagi kayo kay di ba nag-audition ko, akong mama gusto niya mulaag pero di siya kalaag kay nag-ingon daw siya mulaag daw sila sa iyang friend unya ako nakalitan man kong ingon nga may mag-audition kog PBB unya siya nga di ba nag-in ko sa imo dili ka maglakaw kay maglaag mi kuno unsa mo kadra oy ako sa good balay hindi nimo makasulod ko tay makadto patag Manila ana ko na chambahan man Yan, kasulod ka. kasulod ko ano Usi proseso, actually, naka-audition ko sa una. Kanang labyan-labyan kag kamera, ikapila. Ikaw, diri, bira-birahon ka na. Ingon, ana po na sa inyo nga oh time. ing ana Japon kung unsa tong dati mao dito magpila kag alas 3 sa Oo. kadalanan Oh, tapos labyan kag kamera niya. Birahon ka, diri na po. ana interviewon ka Ano, ana. Oh, ing ana. Akong purpose lang gid nga mag-audition gusto ko maka-experience na mag-audition kay wala pa gid ko nag-audition karang trip lang tapos mag-make of friends mangitag mga friends nga bag-o ing ana tapos naa pa gid ko gipatulog upat sila ka buok sa balay nga dili nako kaila didto na nako nakaila kay ana sila asa may matulog ani uy nga Maubo ko, li. didto na lang ko sa kilid niya nakita nako na yung mga naghapin didto kuan kaning karton Oo. ano ko nga gifriend nako sila kay dili ba sila taga Jansan unya taga Cebu taga Davao ano ko nga didto na lang tatulog sa balay kay bahala didto ako nga okay lang ako kay among balay manggod na itulo ba basig matuluan mo inig-ulan ba unya asa okay lang na oy tas mo to didto mi natulog Amigo, magyapon mga tugiron, din. amigo dapat may Oo, ba? Kasi may mga pangalan nila. si Glorybeth so si Glorybeth taga Davao na siya siya yung bagong girl group tapos si Bolt nga naanak ron sa Thailand ganito na siya naga-make og pangalan niya unya katong si Marian daghan So, mga kuya po na itong imuhang gipatulog dahil dito. wala na ko sila gipili Gituyo, wala tong gituyo. wala na ko gituyo napakasabay lang gid ako sa pila kay ako hilig magig ko makigstorya di gid ko mahimutang akong baba kung pwede lang plastiran pwede na plastiran kay di gid ko kahilom Katong, wa kay kaila nga kasabay during the audition. Ikaw gid ato? before the audition, kailan ako si Sandra. Post siya sa Facebook. Ano siya nga, asa pwede, kinsa pwede makasabay anak kaya wala ko yung sabay anak ko. Dali, ato diri sa balay, di ka tulog. Anak ko sa comment. Kaya mag-audition pod ko, wala din akong kasabay anak ko. Pagkagabi ato, gisundon ako siya sa sa kanang sakayan ug bus. Adto may balay, dito may tulog. Pagkaugma, sabay namin adto audition. Siya pa lang una, isa. Tapos ang tulo, dito na sa linya na ako nakaila. Kung sige dagan si mong utok at kulit while audition ka, wala ra ka nang marami mo ato, wala wadyo ka. Wala ko yung amo. Ano lang, linya lang, linya-linya lang kung move pod ko, tagaan og ticket, mangayo ko kog ticket. Napakay picture sa to pag linya-linya nimo. Pa sa kuan sa Facebook. Nasa Facebook? Nasa Facebook tambok kay kung daw tuoy mura magkanang wa na mauan dagway ba. Gi-interview ka ni Direk Jogi dito sa stage wala. Oo, gi-interview ko. Okay, ngun ato man putong ako Oo. So niabot ka ato nga gi-interview ka. Niabot ko ato. Unsa man to nga marag tawagan lang ka namo? Kato before atong tawagan ka na mo. Dito na ko nag-istorya na bakit ka nag-audition ng kuan ng PBB? Oo. Anong kwento mo pala? Sabi Oo. niya. So, ang kwento ko adopted po ako tapos 12 po kami magkakapatid sa totoo kong mama ay sa papa ko kasi pogi kasi siya.
Tapos nagtawanan sila lahat. Tumuurot akong kwento. Tapos ano siya nga, okay, sabihin mo na ako. Eto direct, hindi ko na po to sasabihin para umiyak pa kasi pagod na akong umiyak. Wala na. Tapos katong uban ako, nakauban, naghilak na, ginapag-ingon na, hapit daw magsuwisoy, di nga na pressure ko kay nihilak sila. Hala mo, hilak pud kaya ako. Pero, Di ka kahilak. Di ka kahilak. Bisag kung saon. Nag-ingon na lang ko nga, dili ko makahilak. Oh. Unya pagtawag, unsa man nimo pagkabalo nga apil na gyud ka, unsa may prosesyon ni. Nagulat sa tinuod lang, Kuya Chito, nawala na gid kong pag-asa ato. Anak ako, sa man di ko madawat, may pagkatong level 2 pa lang, gitaktak na ko para dili na ko makuan ba, di na dili ka ko mag-asa maasa. ba. Oo. Kaya ako mga kauban, gud katong nga sabay tong Oo. kauban ako. Gipantawagan naman sila. Ay, gitawagan na mo. Ano pa, atik-atik lang, oy, congrats, na. Pero sakit, Sakit. okay ba? Oo. Nga sa diha mga taon-taon gitawagan man ko. Hello, call back ka for tomorrow. Balik na pud ko pagkaugma. Ano na pud, another challenge nga kay mo. Antod sa nagpadayon-dayon nakadto ko Manila. Dito na Dito na nagsugod ang tanan. Grabe ang pagbago sa mong kinabuhi kulit. Nagbago gid akong kinabuhi pero makaingon jud ko Kuya Chito nga ako wa gid ko nagbago. Para sa ako Kuya Chito, dili ko magbago kay lahi akong work. Kung na ako sa work, kung na ako sa ABS, tarong ko. Naga-base akong personality sa akong makeup ba, pero Yes, depende yes, na yes. po sa kaistorya, Yes. kung comfortable ko ano. Oo. Pag na ako sa gawas, wala ko sa work, be me. Ako. Mm. Magchinilas ko kung gusto na ko magawas ko, magduster ko kung magawas ko, kaya wala ko trabaho, wala may kamera. Unya okay magpa-picture ng nakadaster ka. Magana ko. Pero si kulit ma-remind ko sa yung batasan ni Milay ba nga. Siguro mga siguro mga dyan sa nurse no kanang mga humble nga mga wa gid misaka sa utok ang kasikatan ba. Depende po siguro na sa tao. Mo no. Pero kaning imuha kulit kay Bisaya man ka. Kani nakaagi po kag diskriminasyon sa industriya naagyo. Naagyod. Labi nagkatong recent na ko nga Project. series sa sa What Lies Beneath. Ay ano ba yung niya? Sobrang Bisaya ng accent niya. Lain pod. Ikaw taga Jinsan mangko. Di ba? Maunay tama. Labi ko, lain pod. Kita taga Jinsan mangko, lain mag-in-English ko dere. O dili man na isa nimo ka actingan fluent kay ka mag-Tagalog. Syempre naman gid may process. Yes. Pero sa kauban nimo sa trabaho, daghan gid pog mga Tagalog na lami mo batasan. Oo. Mga- Daghan gid kaayo labi na sa director, sa ano man na janitor, taga-collect og mga garbage sa ABS. Grabe nila kabuutan tanan. Sa mubo hantod sa pinakataas. Magkisi suod din mo sa inyong kabatch kulit. Karang super suod si Fiang og si Kuya Dingdong, si JM. Si Dingdong mo na to naghatag og katong iro og iring nimo nga na. Si Kuya Dingdong, si Kuya Pat, mo gid na sila. Sila ako magpapa. Kung mag-away puno sila, sa kuha pud sila dagan. Kay isa naman may building. Dili mi isa kondo, isa lang mi Building. building. Oh. So kamo halos tanan nara mo sa isa ka building? Sunod-sunod lagi may tanan. Sa naman PBB naman ning ani oy. Kung walay sudan ang ilalo. Tok tok tok. At kulit na kay kuan na kay sudan. Ko ay wala koy sudan diri nagunsa man kag. Oo nang mga ang mga manghud-manghud na sa PBB. Dira gila sila magdasok sa balay. Ano ba? Sulod kuha og Kasi kanang magmahod pagkaon. sa PBB. Si JP. Okay. Sila Mark. Dira gina sila magtambay, magkuha sila pagkaon. Sige, kuha lang kayo, hindi ko naman kinakain. Pero kung mo siyang kinabuhi nga gapuyo ka diri sa Manila, ikaw rin usa diri ko. Kasi ikaw ba nimo? Wala. Ay di ay. Oo, ako lang isa. Wa ka na Wala. kuratan, wa ka na gimingaw unsa man. Siyempre, gimingaw ko sa kong family, sa kong igsoon, nga na. Ug magsakit ka, Ako ra pod. di ka maghilak. Dili. Strong gyud kang bayhanan ka. Kung magsakit ko, dili man ko kanang magsakit nga maghinda-hinda. Bibihon ni mo imong sakit ba? Iligo na ako na computer ko, dula kong computer bisag nagahubag-hubag na kumata sa kainit. Dili ko kay ngano magpaluya-luya ka dira wa man kay katabang dire pagpuyo. Magluto? Ako na pod. Kabalo jud ka magluto? Wala ko magluto. Unsa may nimo, specialty nimo? YouTube. Pero mukha ka gulay. Mukha ang gugulay. Unsay pinaka so far sa 1 year nimo nga journey ba? Unsay ka nang marag hinay-hinay nimo nga ingon ani day ni. Unsay mga discoveries nimo kulit? Kuan, dagan kog mga na-discover, labi na sa akong sarili nga. Tapos kuan gid makaingon ko na kung sa akong 1 year diri sa pagpuyo gid og overall. Makaingon gid ko diri gid nimo makita sa showbiz nga dili nimo ma-imagine nga mahimo sa tao sa imuha. Unsay pasabot? Kanang bash, karang wala man gud ko na anong bashing kay sa una dili pa ko karang naagid maingon ang tao sa mga dili nimo expect na grabe kay ba nga makasakit gyud. Yes. Nakahila ka sa mga bashing sa una? Nakahilak ko. Damayon ang mga tao walay walay kamuwang-muwang.
akong pamilya ilang Pilon? Seryoso na kulit? Oo. Pagawas og Wait PBB. lang, anong niabot sa ingon anak nga point? Grabe gani ang bashing sa amua sa una, labi na sa akua. Akong mama ginadetret. Ayaw gawas dira sa PBA, magawas ka dili na katindog. So usa yung ginapasabot. Alam mo ba? Oo. Pero karon okay na ka? Okay na. Medyo Marag na ano na ka? Ang importante manggod Japon kung kamo nga mga tao nga nakabalo jud sa tinuod is okay. Okay na, sa di na sa kanila. Si mama nimo, kumusta man siya? Karon okay na, pero sa una grabe gid kay to kay makulba-kulbaan sila, ingana. Death threat niya i-post amo mga nawong dito sa Twitter. Sus ka bastos. Promise. Tapos i-zoom-zoom. Grabe tong pangit ikag nawong syempre dili matatanan nga tao nga tagaliso nimo gapa ka anak. Namagid kay times na mangiwi imong dagway. Ilahan lang i-zoom ilang i-post. Ito ba yung idol nyo? Parang ano? Promise. Sa sobraan gid na kalagot. Promise. Diri man tingali ko makasumbag og tao. Pero ingon ana gid ang imong karakter. Sa Jensen pala ina lagi ka. Pero dili po kay ingon nga murag na kay mga nakaaway. Ay dili og kwan. wala pa po. Chito. Pero sige mingawan nimo sa Jensen. Kanang kinabuhi nimo sa una. Ay akong kuan Sir Chito kanang Ah, sir, principal. kuya di ay sa muka kanang ako mga friends kung unsa ko maglihok lang sa Jensen, the way ko nga makig-uban sa bisag tao, walay mag-judge sa ako, kanang walay labutan ng tao sa mo. Inga naman ako. Kindahay, i-describe sa ko, kinsa man gyud ay si Colette sa gawa. Well, naman gyud di ba sa PBB totoong buhay kana kung unsa ka, mao man gyud na, di ba? Pero kung walay kamera si Colette kauban nimo mga friends, unsa man ga? Kuan kaya Chito kanang way buot, ba diri ba didto, ingana. Mao na akong batasan kung uban ako kung mga friends. Pero ing kanang ako ra isa, na yun yung mga times nga kanang murag mag-reflect ka sa mga ginapambuhat ba. Dili, wala na ko siya, ang problema lang po, wala na ko siya welcome ba ang mga problema. Kaya di ko ganahan na, kanang damdamon ako ang problema, dili ko ganahan. Sa pag yung mga klaseng problema mo agi si mo. Pressure. Okay, di gid mawala no. Dili, gid mawala, labi nagnaka sa gginakas Munang ginainan ko, eto ba yung artista, walang project, nagla-live na lang. So, himuunte, maglingkod, maghulat ko, hungitan ko. Dili sila makasabot. Lisod kayo mo masagkat! So, kaning imuhang sa imuhang kinabuhi karon Colette. Karon mapalit man nimo mga pagkaon anniversary niyo, mga pero na kay na-invest. Naa. Pero wala lang gid ako ginagawas. Kay dili ko gusto nga, Kuya Chito, dili magud ko karang tao nga na ako ing-ani, ipahambog na Ipahambog ako. nimo. Dili ko ing-ana. Murag, for me lang, kay kung ipahambog na ko, na-adjoy mo, kuan sa ko aba nga, mo sink in sa ko nga, papahambog ka ana, na day jud kay ginakaunday sa imong kondo di, ay, akong self ang nag-remind sa ko ang self, nga dapat dili kay nga na, nanapod ko yung mga na-invest na yuta. So nag-invest actually good decision na yuta. Asa dapit ta Colette? Sa may, lang, mabuhay. Padulong na og ibang, nga city. Ako, adito pod, kita pod na ko ang tibuok Jensen. Amo ba? Oo. Pero karon mag-focus jud kasi imong acting career. Murag ana yun. Akong goal sa after pag medyo tawhay-tawhay sa, wala sa mga Gusto ko eskwela ko balik. Kay, nakahuman naman kong, 2 years. Unsay course ganin nimo? Ako culture. So, Unsa na siya? Karon pa ko mo gano. kanang mag-culture from the word. Wow! From the word sa culture, fish, kanang mag-culture. Culture fish. Oo. Mga shrimp. Manong ka na man? Wala akong culture. O sa tawag anak ko, Chito, gano'n? Go with the flow lang ga. Go with the flow lang ko na pagkatao. Oh. Anyway, nakalimot kog sulti si mo nga. Welcome to Baker. Yes. Welcome to Baker Medical Aesthetics. Asa man si Doc? Thank you, Doc. Welcome to the family. Colette. Yes. Happy kay nga na ka. Enjoy. Salamat po kayo sa makausap sa Baker Medical Aesthetics. BGC, salamat kayo BGC sa brand. among set din karon. Sa programang Binisaya, Chit-chat ato ni dinhi sa Baker Medical Aesthetics BGC Colette Madelo. Tapos, ang outro na yun, halina, Ubanta, chit-chat ato ni... Nakikinig ko!